Ay, patay. Hello, mic testing. Ani karon. Ang musunod niya programa, Osaka Rated SPG. SPG. Sosyal nga patay gutom. SPG. Aduna ka ba'y suliran nga nagumon karon sa imong galamhan nga dili nimong mapasaan nga ikaw ra? Suwata ka na o gipada dinhi sa atong tulumanon. Handusanan sa kagul-anan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipada dinhi sa atong istasyon. Gibuhatan og drama aron nga masabtan pod aning mga bugoon. Handusanan sa kagul-anan. Og karon, ani ana ang inyong tigpasiugda. Ani ana ning bayuta nga perting gwapaha. Ani ana siya. Ani ana ang inyong Kuya Helen. Ani ana. Makmak mo mga talingan! Akong patpakan! Lagid, paabot yun aning makapalit aning bag-o. Higala og mga suki nato di paminaw maayong hapon kaninyo mga berlat. Ana gihapon ang inyong Kuya Helen og ako nagatuo sa pulo nga nagaingon ang tunay na kagandahan sa mukha ko lang matatagpuan. Maayong hapon, ha. Sa tanang mga malalang mananap nga naminaw karon, ako ang inyong ubos nga alagad nga kanunay nagpaubos. Kay ang lami naa sa ubos. Uy, unsa naman ang inyong mga gipangkuan ninyo, gipang hashtag ninyo. Daghan nag mga nag-send sa kog picture nako dinhi karon mga kinsa may stylist nimo. Oy, si Aya. Oy, langga. Si Aya. Naku, nag-message si Aya. O, nakamata si Aya, mga friend. Samok daw kaayo ko. Samok ko, kay gwapa pa ko nimo. Una lugar, mga paryente. Gusto natin pasalamatan ang ato mga pinalanggang mga Patreon, no? Si Malu Arbol o niya Pinky Lumigis. Niya, siyempre, MJ Oberan, branded kami. Salamat kayo sa habol nga nahimo na tong sanina, mga paryente. ay, ang habol sa akong anak. Salamat kayo sa habol. Pasensya na mga medyo muubos ang habol, mga paryente. Wala mang good tay tutoy. Basta walay tutoy, walay klibid. Manaog yun na. O niya, salamat kaayo kang Auntie Flor de Lisa. Og kay Uncle Alex, no, na karon sa Hawaii, nananaw karon mga paryente. Og siyempre ni Meg Horikawa. Ay! Hoy, og ang baboy ng irong buang mga paryente nga naa karon sa Malaysia, si Catherine. So maing buntag o maing hapon unsa mang orasa karon nga nadunggan ninyo atong tulumanon, ha? Butangi lagi og pan. Unsa may atong ibutang ani? Oy, wala man koy pwede ibutang. Unya na lang ko mabutang, oy. Wala man koy sirado pa ang kuandre, sirado pa ang kanang maliyag pan kung sa gitawag ana mga paryente. Kanang big shop na nira pa. Karon na-feel na gyud nako ba? Na-feel na gyud nako nga lisod gyud di ay ang kinabuhi sa babaeng walay tutoy. Ay, damang-dama ko kayo, girls. Ay, ang ganda ng damit ko, kortinahin. Hindi naman ito kortina eh. Grabe talaga kayo. Mga paryente, o sa pahimutang ang matagusa karon diha kay atoan ang pagasugdan o pagabasahon na nato mga paryente ang sulat, ha. Lami kay ang feeling mga paryente sa bagong raspa, oy.
Basta bago lang ka maraspahan, no? Kanang malo. Basta bagong raspa ka, lami ka ayo. Sige ha, share na diha kay magsugod na ta ha. Ako abrihan mga paryente ang sulat nga naa diri karon be. Gasagarat man ni oy dili lang. Ako nga yuhon mga paryente nga aron dili magsagarat. Kay gasagarat gyud siya dili tungod na sa tong and atong wire mango na to dire. Anyway, payo ta ni ugma oy. Ingon diri sa atong sulat mga paryente oy. Oktubre 12, 2020 gahapon kay 10-10-2020 mga paryente, no? 10-10-2020. Okay, ingon diri sa atong sulat. Oktubre 12, 2020. Dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ako sa pagpangayo og katahuran, kuya. Maayong hapon kanimo, unsa mang orasay mo mabasa kining sulat tampo. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Glenn. Minyo, kuya. Og naay usa ka buok anak. Ang asawa ko nga naminyuan, kuya, mao si Rose. Ay, saba kay wala tay kwarta ipang replace. Tuod man kuya, sugdo na ko sa sinugdanan sa dihang naila-ila nako si Rose kuya. Ug mao kini mga panghitabo. Hoy. Naakaraman dai din ni anak. Ganin na pa kanamo gipagitan mama nimo. Mao pa? Pasaylo ako pa. Wa ko makabantay dayon. Gitawag day ko ninyo. Ganina pa nanawag sa mama nimo. Pero wa kami tuba. Gabi ba na mong nilakaw ka? Nakita na mo nga naaraman ng imuhang motor nga miyo. Pasaylo kay ko pa. Wa ko makabantay sa iyong pagtawag ka nako. Na, walay suliran ka na anak. Amo lang nangaon manggumigminggo plot. Nangaon migminggo plot. Mao nga gisangpit ka na mo. Okay pa. Anak, doon na ako'y pangutana ka nimo. Unsa man kato pa? Unsa maning mura manig dunay bangka gatingogan itong mikrofon. Ay nala una pa. Wala ta nakapaayo dayon. Anak, akong nabantayan nga sud sa mga pipila ka simana na ukon buwan. Mura kag dunay lalom kaayo nga gihunahuna. Pa? Tug-ani ka mis mama nimo. Unsa ang gihunahuna nimo? Kay matabangan ka na mo. Pa? Ayuhasan na ka diot be. Tarungasan na imong microphone be. Do nagapoy. Tarunga be, tarungan. Anak, kaila kayo kami kanimo, gikan sa imong lapalapa. Hangtod sa imong uluhan. Kung doon na kay problema, kamis mama nimo, sayod kaayo. Pa? Sa man anak. Na problema ka ba? Na problema ka ba tungod sa babae? Pa? Problema ka ba tungod sa babae? Kato ba si Gingging ang imong problema? Gingging ba? Walay gingging sa kinabuhi pa. Kinsa man. Anak, doon na kita'y lapad ka nga kalubian. 24 hektarya kining kalubian. Pa? 24 hektarya kini. Sulti ka lang anak kung gusto ka na magminyo kay baligyaan na nato. Bali,
Bisag baligyaan na to og mga 5 hektaryas, malipay na ka. Pa, Unsa man. mahadlo ko pa. Hadlok ka sa babae? Oo pa. Anong mahadlok ka man sa babae? Maulaw ko pa kay baho ka. Dili ko ambungan pa, dili ko gwapo. Anak, nakahibaw ka ba nga ang pagkagwapo? Hilabihan kayo ka na kalisod? Mao ba pa? May gani kay wala ni mo na ma-experience. Pa, Lagot man tani mong microporn, oy. Kani mong microporn ha, ipaayo ni ha. oo pa. Sulti kami. Unsa ang plano mo? Kung gusto ka nga magminyo, pangulitaw he. Istorya he. Musunod ka ng babae ni mo. Ganun nakasiguro ka pa. Ngano nakasiguro ko? Naa kay motor nga miyo. Kanang motor nga miyo, mauna og diha ka, ha? Diha mo uban ang babae nimo. Kanang uban na nga motor pa. Alisod ng mga motor, igwad kaayo, magkapuyon ang mga babae, anak. Anak, paminaw. Kinahanglanon nga imo gyud ka ng buhaton. Kay nagkaidaran ka, kinahanglan nga magminyo ka. Samtang buhi ka pa kamis mama nimo, gusto kami nga makakita po og apo. Pa? Gusto kami makakita ni mama nimo og apo. Busa anak kung maluoy ka, minyo na po din taon. Pag minyo na kung kinsa man imong nagustuhan, hala pag minyo na. Salamat kay sa suporta pa. Way sapayan ka na anak. Way sapayan, pinalangga ka na mo ni mama nimo. Kuya Helen, lisod kayo para na ako, kuya, kay dili man gugugwapo in taon nga pagkatawo, kuya. Hinuon puti man ko nga pagkatawo. Kuya, tungod sa inspiration sa akong papa, ako yung gipangulitahuhan, kuya, ang babae nga gwapa sa among dapit, kuya, nga mao si Rose. Gani, kuya, sa wala pa ko sa wala pa ko mangulitaw niya, kuya, miinom mo sa ako og refined bahalina, kuya. Lami maning refined bahalina, kuya, labi na ginama gikan sa glan. Gani, kuya, mao kini ang mga panghitabo. Ganini ang... Sa iti pangalan gani ni mo? Di ba ikaw man ang bida diri? Oh, kang bida diri. Glenn akong pangalan, Glenn. Glenn? I'm sorry ha. Oh, siguro nasulti na ni mo ang tanan nga imong tuyo karon. Pero... Glenn... wala ko'y plano nga makigrelasyon. Wala ko'y plano nga manguyab karong panahon na. Kay nga naman, na naman ka sa hamto nga panggidaron, di ba? Yeah. Naano ko samtang nga pagidaran, I know that. Unsay problema nga nung dili ka musod og relasyon? Kuan mang good, study first. Unsa? Study first mang good ko. Ingon si mama nimo man ako no kag eskwela. Second course. Gusto kong second course. Mao ba? Sorry kaayo ha. Abi nimo. Gusto lang akong i-share nimo sa di pa ko malakaw. Oh. Nakasabot ko nimo. Salamat kaayo, Glenn, nga nakasabot ka. Lao mong kay mong pangupaw. Abi nimo. Bisan pa day og naani mo tanan. Kung dili pod ka gyud dinuon ambungan. Doon na giday babae nga dili gyud ikambyo ang ilahang baruganan ngadto sa kayamanan. Huh? What do you mean by that? You mean
Are you kidding me? Ingon mo, dato mo? Dili man sa ingon nga dato mi pero eredero man pud ko sa 24 hectares good nga kahumayan. Are you crazy? Nga naman. Kadakuan ng 24 hectares? Pero sige lang. Ako lang siguro maginahinay lang ko ani kwan. Maginahinay lang siguro ko og paningkamot ani. I mean, siguro magpakasal na lang siguro ko ani nga trabaho. Hey, wait lang. Are you serious? Yeah. 24 hectares nga kaumayan, dako kayo na. Gani, dako kayong matabang anak ni Kapitan. Dako kayong matabang anak ni Kapitan kuhaan sa imo ha. Kinsa man? Taysa, Kapitan kinsa? ni Kapitan Sebastian. Kapitan Sebastian sa Mawab. Pwede ka nga magpagaling dito sa iyaha. Mao ba? Dito ipagaling imong humay. Ay, sorry ha. Ako mo ganyan, nabaligya naman guna ko ang humay. Hey, listen. Kinanglanon karon kaayo sa Pilipinas ang bugas. Ang mayo ana, imo nang ipagaling, imo nang harbison, unya ipagaling nimo dito ila Kapitan Sebastian sa Mawap. Pwede din ha? Oh, and then ikaw na ang mabaligya sa bugas. I'm sure may mo kang kwartahan, ana. Kwartahan lagi pero siguro wag yapon. Palpak yapon. Hey, don't say that. Unsay palpak yapon? Wala man gyapoy babae nga makagusto nako. Pag sure, uy, unsay walay babayi. Itanaw-tanaw guna sa imong palibot ang imong mata, makakita ra kag babae nga bright, unya, negosyante, og utok. Ana, good? Kakita na bitaw ko pero wala man ko magustuhi. Unsay magpasabot nimo? Ikaw akong buti pasabot. Hoy, ayo pag-ana, uy, ganina ra ko naghuwat kung seryoso bagyod ka, unsa bagyod. Oh, seryoso good ko? Oh, kung seryoso ka nga, hindi good. Tagaan ko na tong chance. Tinuod ka? Hindi. Hoy, ikaw ba? Salamat kayo ha. Ba't mo pasabot nga magyab na ta karon? Ganun di. Anyway, sige. Ato to sa inyo, ugma. Gusto na ko maila-ila yung mga parents, something like that. Maila-ila na ko para po, di ba, mas mag-level up dayon ta sa atong relasyon. Sige. Kanaraman di ay. Sige ha. Ugma, mga tuta sa inyo. Sige. O banta. 1 week later. Lapad man dahil mo kayo taan din sa inyo, ma'am. Lapad-lapad pod. Og ang iridero ni Ine, wala laing kong dili ka na si Glenn. Lagi? Abi ni mo, ma'am. Pwede kayo mo madato, ani. Madato. O siya pa maagi arami madato. Gayna na ako si Glenn, ma'am. Kung saan pa dato, dili na lang ako balik-balikon kay taas man kayong oras. Ay, mahala, sige. Ay, ikaw di ay ang gipangandoy o gipangarap ni Glenn nga among anak. Gwapa man di ay kaayo ka. Salamat kayo, ma'am, ha? Nang hinaot mi si papa ni Glenn, nga unta, dili po dunta ni mo siya pasakitan. Ma'am, tanawa ra gud ko. Tanawa akong hitsura kung mauban ning klase sa mga tao nga magpasakit. Aw, kung sa bagay, ang ako ramang god unta, nga Rose nga, magmalipayon siya. Kay, nakita biya ni mo, nga, tanawa ra gud. Layo biya kaayo mo og, layo biya kaayo mo hitsura kung buot hunaon ni Glenn. Gwapa kaayo. Ikaw, uni ang imong anak. Ay, ang akong anak, intawon dili. Ma'am, ayaw na naghunaon ha, okay? Salamat kayo, ha? Salamat kayo sa pagpalangga sa akong anak. Kuya Helen, pila may dagan sa istorya kay di man ni makanta ni kay siyempre drama ra gud ni. Kuya, naminiyo good me. Napakasal good me, kuya.
Gani mao kini mga panghita po. Malipayon ka ba? Oo. Malipayon kaayo ko nga. Malipayon kaayo ko nga. Nagminyo na kita. Ako po. Ako na siguro ang pinakamalipayong tao sa tibok kalibutan. Tinood ka? Ang dali-dali, Pi. Ang ano man. Excited kaayo ko. First night na to karon. Rose. Ayoko tagag Rose, okay? Call me baby. Baby. Yeah. Yeah. Kiss ko din hiyo. Dini sa may liog. Kiss ko din hiyo. Come on. Okay. Sige din hiyo pa. Paubos pa. Okay. Dini. Yeah. Gunitan ta ka sa mga buhok ha. Din sa imong buhok ha. Sige, kuniti lang. Kini... Yeah, paubos pa. Sige po. Kagilag. Dini. Hindi pa. Baby. Di happy. Di happy. Di happy. Yan sa pa'y gusto niyo. Say gusto na ako. Tanan. Sa mga ka ng ganahan dyan niyo, ma'am. Ganahan ko nga ligwaton ko nimo. Gabson unya ligwaton. Gabson, unya ligwaton. Gabson ko nimo unya ligwaton. Kuya Helen, grabe kuya. Tungod sa akong gugma sa akong asawa kuya. Yung kalagig, nakaingon lagi siya og GRRRR. Kada bang grr kuya ba grr? GRRRR. Malipayon ka siya kuya. Gani, pila may dagan sa istorya kuya, hangtod nga nakaanak gyud mi. Hangtod nga nakaanak mi kuya. O siya dihang nanganak mi kuya. O sa kadlaw ni Ana. Oy. Nagbata pa day ka? Nagmata pa ko? Ang bata. Natuog na? Unya, ano nagmabata ka pa mang... ano nagmata ka pa man? Nagpaabot ko nimo? Oh, come on. Ang sa'y pagtanaw ni mo na ko. Ang sa'y pagtanaw ni mo na ko, Glenn. Bata pa? I'm sorry. Nasuko ka? Kasi pa dili maglagot, ana. You know what? Gihimo na ni mo ni, I think, 5 times na ka nga naging ani. Ngaon sa? 5 times ka na? Nga magsigig paabot na ko, nagsigig huwat na ko. Ug mangutana nga nung karon ra ko. Wala ba gudori ko katungod mo tanan nimo, mabana man ko nimo. Paghilom, iro, uy! Do na kay katungod tanan-tanan, pero Glenn, look at us now. What happened to us? Asa ta karon nga level? It's like, okay, wala na ta magpagaling ilan ni Kapitan Sebastian sa Mawab. Doon na natay kaugalingon na tong galingan. Doon na natay kaugalingon na tong outlet sa mga bugas. Look at us now. Naanatay mga sakyanan, daghan. Naanatay BMW 320D, unsa ka man. Unya, abi ni mo, urag tanaw ni mo gaduda ka sa ako ba? Wala ko gaduda nimo. Wala ka gaduda? In your own words, wala. But I can read your mind. Delikado man day ka. Delikado what? Makabasa day ka guna-una. Why pulos? What I mean is,
Glenn, come on. Be matured. Nagduda ka na ako. Wala ko magduda nimo. Nangutana lang ko nganong karon pa man ka. Kanang pagpungutanan ni mo karon pa ko. Mauna na yung mga pamaagi sa pagduda. Rose, lahi na kay ka. Lahi na kaayo ko. Lahi na kaayo ko. Well, I want to tell you, Glenn, gikan sa atong pagilaila, kung unsa ka kayagit, kung unsa ka kabulingit, ing anak ka lang gihapon. Look at you. Well, doon na natay mga millions. Daghan na tag milyones, pero you refuse to change your life. Wala gani kay personal development. Wag gani. Unsa man na imong mga sanina, Glenn? Nagsige naman lang kagbalik-balik ka ng imong sanina ni mo na unsa ka man. Pero mga pinalit man nimo. Yeah, pero mas dagan pa ko gipalit yang ang mga maayo. Glenn, you know, prangkahon na lang ta ka. There's a lot of instances nga maulaw kong mong uban nimo. Rose, Maulaw kong mong uban nimo, Glenn. Ang ano mo refuse man ka nga magpa-parlor ta. Unya, ganahan ka maguban-uban ako sa mall nga yagit ka ika. Makita pag ita ka magchinelas pag yug ka. nagpabilin ako nga low profile. Nagpabilin ako nga ni kinadako ko sa kaumahan. Wala ko maanad nga mahimong dato. Wala ka maanad nga may mong dato? Iyo, tanawar ba mong kukunin mo, oh? Kulang na lang nga imong kuko. Tamna na naog si Bis Bombay ba? Kanang on-hand nga sa Bis Bombay. Rose, Sorry ha. Pero sa tinuod lang nawadaan ko gana makigban-uban nimo. Nawadaan ko mo gana nimo nga bisag asa mo lakaw. Tungod, wala kay personal development, I tell you. Wala. so dili ka proud nga ako mahimong bana? Look at yourself. Proud ba na? Kinsa ba mahimong proud niya na in town ka? Tanawara ng gutang sa imong tiil, kabaga ng gutang sa imong tiil. Uy, palimpyo kayo, Roy, na, uy, unsa ka man in town, uy, unsa ka? Kuya Helen, ako nakasabot ko kuya nga naadunahan nami, nadato nami kuya, ana. Kasabot ko ana nga dato nami. Pero ang akong asawa kuya, ako balik kuya, wala ko'y plano nga magpinarihas akong asawa kay lagi gikan man ta ko sa pobre pod nga pamilya na di man po ko gwapo. Gani kuya masuko siya basta ing ana. Usa ka adlaw kuya, usa ka gabi late na pud siyang naabot. Og nakita nako sa paglili nako sa bintana nga dunay ni hatod niya kuya. Og mao kini mga panghitabo. Oy, you're still awake, don't you? Hubog ka? Not really. You know the difference between drunk and a little bit tipsy? Ayaw ko English eh. Why? Nga nun dili ka Englisan. It's like, are you allergies? Do you have allergies in English? Magistorya tagtarong. Okay, come on. What's the topic? Kinsa tong nihatod nimo? Oh, it's nobody from the business community. You know what I mean? Pero What? nganong mihalok ka kaniya? Is that a big deal to you, you poor man? Unsa? Well, beso is not a kiss for us or something, dunay motive or whatever. Pero kinanglan ba gyud nga maghawk mo? Hey, because you're such a loser. Oh my goodness. Asa man ang inyuhan di ay asa man di ay mo ana wala gyud mo bisag gamay na lang nga social life. It's like, oh man, pati ka na mga beso tagaan ninyog meaning? Gidungog na nga doon na kay relasyon sa inyong kauban. Hey, shut up.
Wala ko'y relasyon. Daghan ang nakakita nimo. Kinsa na sila kay ako na silang kasuhan og libel. Tan-awon na to. Unsa man gini mong gusto. Murag wala ko makaagwanta nining. Murag wala ko nakaagwanta. Wala na ka nakaagwanta na ako? That's because you don't understand the words that come in my mouth. Unsa? Oh, see? Hoy. Well, kung gusto ka makigbulag na ako, that's fine. It's not a big deal for me, okay? Kinahanglan lang nga magbulag ta. Pero kinahanglan nga maadto sa ko ang katunga sa yuta o katunga sa kabtangan. Unsa? Yeah. Katunga sa yuta o katunga sa kabtangan. Kinahanglan nga maanin na sa kuha. Pero, nalibog ka? Huna-hunaan nagmaayo. Huna-hunaan nagmaayo. Kay ako gikapoy na pud ko sa imong pagkabulingit. Rose, I'm sorry. Dili ka matulog karong gabi din, ha? Og by the way, og matulog ka, pwede manghimasa pud ka kay puti ang tanan natong habol og banig. Aw, banig gini atong phone. Ay, nako. My goodness. Kuya Helen, gisakitan kaayo ko, kuya. Nga maghuna-una sa among sitwasyon. Oo, kuya, maingon nato nga. Maingon nato, kuya, nga siya gid ang nagpadato sa among kahimtang ko'y kaguihan mang kaayo siya. Gani, kuya. Nahadlo ko nga makigbulag siya, kuya, kay... Siyempre, labya kay nako siya. Pero nakadungog na ko, kuya, nga doon na gid siya laing karelasyon. Kuya, kung pangutanan ni Mao ka ni ang hinungdan, Mao ka ang hinungdan nga. Mao ka ang hinungdan nga. Gusto niya siya makigbulag na ko. Tungod, ani? Tungod kay na siya tungod kay na siya lain, kuya. Abot pa sa among mga ari-arian, kuya. Unsay angay na mong buhaton? Unsay angay na kong buhaton? Makuha ba niya ang tanan-tanan, kuya? Tabangi og tambagi ko, bi? Inyo magtatampo? Glenn? Wow, mga paryente, murag. Dunay tambag legal. Tawagan na to ang pinakagwapo nato nga attorney, mga paryente, ha? Tawagan na to ang pinakagwapong attorney. May tag makontak na to ni si attorney karon. No? Kung makontak na to siya, well, nindot mga paryente, ha? Attorney Ronel De Palobos nga naa sa Negros Oriental, no? Ato sa sa pagkontak mga paryente kung dili ba ni busy karon mga paryente, ha? Basig nagdula ni golf. Atong suwayan, ha? Suwayan na to ni mga paryente. Oy, murag dili makontak. Oy, nako, ano ba yan? Tawagan na lang nato si Attorney Vernie Cabusaw. Ayan, eh? Tawagan na to ni Attorney Vernie Cabusaw. Ayan. Okay, tawagan na to, ha? Pagwat mo diha mga paryente, ha? Wait lang. Kay murag legal na ni mga paryente, no? Punto legal na ning giistoryahan karon dinhi. So, mabalaka na ta mga paryente kung unsay angay aning buhaton. Ato pang gitawagan mga paryente. Doon na pa yung mga tambag diri, bi. Ha, naunsa naman ka, kuya. Ambot naunsa ko. Bulagi na, wala man siya mahabol kung dili man na konjugal, matod pa ni Idstork. Okay. Mauna nimo namili ka man og gwapa. Perting ki ata Jude nimo, kuya Helen, ingon sila. Hatagi 1 hektar. Naa ka sa hanggang chismis man man. Gipangwartahan lang ang lalaki kabaga gignaong sa babae. Ipatanggal na imong gutang aron mainlove siya balik. Dili man ni makontak si Attorney Ronel De Palobos og si Attorney Bernie Cabusaw. Oy nga, ano man ni asa man sila basig naa na sila sa helicopter unsa ba ni? Oy, kinsa man ni pwede na to maistorya diri be sa Negros? Ang atong pinalangga na tong attorney, ha? Attorney Ronel De Palobos, mga paryente. Kung dili ni siya motubag, waag yun, ta. O, giend ba niya? Buhay na mga paryente, kita na lang mo tambag, kay kanhiman po kong attorney. Ngayon niya karon mga paryente, Attorney Bernie Cabusaw. Attorney? Oh, mayong hapon, Attorney, live ta karon din sa atong istasyon sa Radyo Baktas, no, Attorney? Wala si Attorney Attorney De Palobos ni ha? Ano, live
Live ni, live. Oh, live ni. Siyempre. Oh. Last stress. Dalion gani nato. Kaya last stress. Doon ay problema ani karon ang iyahang nahimong asawa maoy paugmad, maoy nagpadato nila pinaagi sa iyahang 24 hektaryas nga yuta nga kahumayan. Karon nagplano ang iyang asawa nga makigbulag niya. Pero pangayoon ang katunga lagi sa 24 sa to pa 12 hektaryas nga kahumayan. Pwede ba ni attorney? Ang ganito? Nabungol ang atong attorney ha. Usbo nato ara ba tay oras. Ang lalaki atong sender dunay yuta nga 24 hektaryas. Pag minyo nila na maayong pagkada sa asawa pero ang asawa muraga nagkulukadidang unya karon makigbulag pero magdemand og katunga gyud sa hektaryang yuta. Pwede ba ni? Ang asawa. Oo, ang asawa. Magdemand. Oo, nagdemand. Balik-balik man lang nimo akong istorya, attorney oy. Attorney Ronel? Ha? Paita, wala di si Atty. Ronel. Nanawag ko, yamang gi-cancel. Tuwa siguro sa helicopter. Oo. Pero wala lang siya nga, di man lang yung yuta. Mut gani sa iya, galagot pud gani ko. Galagot pud ka? Oh, si muchacho ni Ay! Bring. Ay, muchacha man di ay, oh. Mambot na lang, oy. Nasa ko sa mga taugan. Ay, namali di ay ko. Abin na kog si Attorney De Palubos ni. Si muchacha di ay ni. Ayun na sila nga ko, ano doon sa Italia sa Manyatag ang tanan. Ihatag ang tanan, wala ibilin. Hangtod ang yuta sa paso, ihatag. Yatag tanan, pagkakuman, di ko din siya maglubong sa iyang yuta na sinurakot. Taba diya, oy. Bahay ni mo. Kaya ka tawag po, ay, yung tawag mo siyang... Gani mo. Oy, klaro akong ka-istorya mga pariente. Kakaugtilas. Bueno mga pariente, ato matambag ani daadong ayaw in tao na pagdili-dalian na imong desisyon diha ha. Ayaw ang ako matambag nimo na Glenn, higugma biya ka maayo sa imong asawa nga si Rose. Please. Ayaw gyud pagdesisyon samtang init ang imong ulo. Pabugnawa ka na imong ulo aron makahuna-una kag maayo. Kana? Pabugnawa ka na imong ulo aron makahuna-una kag maayo. Ikaduha. I-adto nag-attorney. Kung dool ka ni attorney Ronel De Palubos ipangutana na. Kaysa akong pagkabalo, kanang yuta nga 24 hektaryas inherited na nimo. Inheritance na nimo, inherited. Busa wala siya ilabot ana. Imuha gyud ng 24 hektaryas. Di siya makapangayo ana. O niya, kanang kwarta ninyo sa bangko kay konjugal man na ninyo kung sa panang ari-arian sa inyong pagkasal nga inyong napalit, pwede mo nga magtunga ana. Nung ka nga ang 24 hektaryas. Pero nga ako ulang kumasagop pa na sagupon sana ako nang kumasave pa na isave sana imong married life. Ayaw mo pagdali-dali kumuingon ng isang bulag ta, nya muuyon po dayon ka tungod na sa pride. Hay lako mga parente, basta pride na gani ang mugana. Hay nako, limpyo kayo na hangtod inyong relasyon mga parente makakas. No? Basta pride. So, paubos lang ka kay total ang lami na aman sa ubos. Ha? Wala na tayo oras, Dong Glenn. Salamat sa inyong pagiguban sa atong tulumanon mga paryente. Daghang salamat. Nahosos na gyud ang purol sa atong tulumanon. Ako lang gyapon ang inyong Kuya Helen. Oy, ako magapabilin sa pulong mga paryente nga nagaingon. Ang tunay na kagandahan sa mukha ko lang matatagpuan. Bye-bye mga paryente.